Ang pagtuong Kristiyano nagliyok diha kang Kristo kinsa mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Juan Kapitulo 14 versikulo 6. Kining unang bahin magbatbat mahitungod ni Kristo atong kamatuoran kung pagtulunan doktrin. Dinhi manukad ang mga mosunod ay kaduang bahin mahitungod ni Kristo atong dalan kung mga lagda sa katarong morals, og ang ikatulong bahin mahitungod ni Kristo atong kinabuhi kung pagsimba mga sakramento worship. Isip atong kamatuoran, si Kristo mao ang tinubdan sa atong kinabuhi isip Pilipinong Katoliko. Diha sa ang atong pagpangita sa atong pagkakita alang sa panukarang kahulugan sa kinabuhi, sa naghatag kahulugan bisan gani sa atong mga kasakitan, og nagpunting sa atong personal nga kakuhan ubos sa panglantaw sa usa ka kalibutan nga bukas sa mga iya sa espiritu. Nakigsuod siya kanato pinaagi siyang inahan nga si Maria. Busa si Kristo nagbarog diha sa sentro sa pagpadayag sa Dios sa iyang kaugalingon, pinagi sa kinayahan sa atong palibot, sa kasulatan, sa simbahan, o sa atong mismong mga kasinatian sa inadlawng pagpuyo. Siya mao ang sentro sa atong tubag sa pagtuo, diha sa unahuna sa mga buhat o sa atong mga pag-ampo. Mapasigarbuhon sa atong Kristohanong pagtuo, kita adlaw-adlaw nakigbisog sa mga pagsulay o mga pagtukmod ngadto sa way pagtuo. Si Kristo diha sa krido nagdala kanato ngadto sa kamatuoran sa Dios atong Amahan. Kinsa karon naglalang kanato og sa tibuok kalibutan pinagi siyang espiritu. Si Kristo ang gisaad pinaagi sa mga propeta kaniadto, miabot kanato pinaagi sa mga panid sa ebanghelyo o sa mga sinulat sa bag-ong tugon. Siya nagtudlo kanato kinsa si Jesus. Giunsa niya pag-anhi sa kalibutan, pinaagi sa mahal nga birhin, pinadala sa Amahan aron mamaatong manunobos. Pinagi siyang krus og pagkabanhaw. Si Kristo nagluwas kanato gikan sa kalipnan sa sala o gibuksan niya alang kanato ang saad sa kinabuhing dayon, samtang nabanhaw og misa ka balik sa Amahan. Si Kristo uban gihapon kanato hangtod sa katapusan sa panahon pinaagi sa iyang espiritu. Ang doktrina Katolika, si Kristo atong kamaturan. Kung magkinabuhi kamo sumala sa akong pagtulunan, kamo akong mga tinuod nga mga tinunan. Unya mahibalo kamo sa kamaturan og ang kamaturan muling kawas kaninyo. Juan Kapitulo 8 versikulo 31 hangtod 32. Kini mao si Kristo nga among gipadayag, samtang nagpahimangno kami sa tanang mga tao og nagtudlo kanila diha sa tibuok nga kaalam. Nagalaom nga ang matag tao mahingpit diha ni Kristo. Kulusa Kapitulo 1 versikulo 28. Ang pagtuong Kristiyano nagaliyok diha ni Kristo, kinsa mao ang dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi. Juan Kapitulo 14 versikulo 6. Isip kamatuoran, si Kristo mao ang tinuod nga kahayag nga nagdanag sa matag tawong mahimugso sa kalibutan. Juan Kapitulo 1 versikulo 19. Iyang gibutyag ang Amahan. Juan Kapitulo 14 versikulo 6. O gipadala ang Espiritu Santo, ang Espiritu sa kamaturan. Juan Kapitulo 14 versikulo 17. Nga mugiya kanato ngadto sa kamatuoran. Juan Kapitulo 16 versikulo 13. Pinaagi ni Kristo kita gipinig diha sa kamatuoran. Juan Kapitulo 17 versikulo 19. Naglakaw sa dalan sa kamatuoran. Kaduang Juan versikulo 4. Naglihok diha sa kamatuoran. Juan Kapitulo 3 versikulo 21. Nagambit sa buhat sa kamatuoran. Ikatlong Juan versikulo 8. Og nagsimba sa espiritu og kamatuoran. Juan Kapitulo 4 versikulo 24. Ang doktrina Katolika nagbutyag sa kamaturan nga gidala ni Kristo nga ri kanato. Kining kamatuorana dili hinuon mosulbad sa tanan nato mga suliran og kalibog. Wala kini magkuha sa katungdanan sa angay natong buhaton o sa pagpaambit sa atong kasinatian ngadto sa ban og pagkat-on gikan kanila. Apan isip Kristiyano nga andam pagdawat sa kamatuoran ni Kristo
gihatagan kitag dalan og panukarang panglantaw sa kinabuhi. Gihatagan kitag kasayon sa pagtubag sa mga panukarang mga pangutana, kinsa man ako. Nganong aniaman ako dinhi, unsaan ko pagpakiglambigit ngadto sa ban. Ang kamaturan ni Kristo naghatag sa matag tawo sa kusog aron makabot ang labintaas niyang destino. Adunay tinuod nga hagit sa Pilipinong Katoliko karon. Daghang mga pangutana sa tanang dapit may tungod sa pagtuong Katoliko nga gikuptan hangtod karon sa kinabag-ang mga Pinoy. Nganong nagsimba man kamo sa mahal nga Birhen Maria? Nganong nagtigo man kamog mga larawan ni Santo Niño? Nganong mangumpisal man kamo sa pari? Tinud bang Diyos si Jesus? Nganong manghilabot man kamo sa politika og maapil sa mga demonstrasyon og wilga batok sa mga negosyo? Atong makita ang kamahinungdanon gayud sa pagsabot sa tinuod nga pagbansay sa pagtuong Katoliko. Diya sa unang sulat ni San Pedro, gipahimangnuan kita, kung adunay mangutana kanimo sa katarungan nganong milaom kaniini, kinahanglan andam ka sa pagtubag, apan tubaga sa hinay og matinahuron. 1 Pedro Kapitulo 3, versikulo 15 hangtod 16. Dili paigo sa usa ka Katoliko ang pag-ingon, ambot lang, mao mangyud na ang amua. Gawas pa kini nganong magbansay ang Katoliko siyang pagtuo, wala magpasabot sa pulos lang sinag-ulo nga mga tubag. Hinunua, nagpasabot nga patubuon og pahingkuron gayud ang atong personal nga pagtuo diha kang Kristo atong Ginoo, diha sing lawas ang katilimbang Katoliko. Ang kamaturan nga gitugyan kanato ni Kristo usa ka gasa og usa ka tahas. Isip gasa ang kamaturan ni Kristo makahatag kinabuhi og makaluwas. Kung ang anak muluwas kaninyo, maluwas gid kamo. Juan Kapitulo 8, versikulo 36. Ingon man, usa ka nagpadayon nga tahas sa pagtino sa kamaturan og pagpadayag niini uban sa kaisog. Labot pa ngadto-ngadto makat-on kita sa pag-ila sa espiritu sa kamaturan og sa espiritu sa ilad. 1 Juan Kapitulo 4, versikulo 6. Ang taong kalibutanon magdumili pagdawat sa itudlo sa espiritu sa Dios. Ang taong espirituhanon sa laing bahin muusisa sa tanan. 1 Korinto Kapitulo 2, versikulo 14 hangtod 15. Human matino kinahanglan atong ibutyag ang kamaturan uban sa gugma og motubo ngadto sa hingpit nga pagkahingkod diha ni Kristo atong ulo. Episo Kapitulo 4, versikulo 15. Ang doktrina Katolika nagdala kanato sa kamaturan ni Kristo. Mao kini ang kamaturan nga pasikaran sa atong mga batasan og pagampo pagsimba. Una, bahin sa batasan, nasad kita nga nakita sa kamaturan kung tumano nato ang mga sugo sa Dios. Ang iyang sugo mao kini nga muto kita sa ngalan ni Jesucristo, iyang anak, og nga maghigugmaay kita sa usag-usa sumala siyang gimando kanato. 1 Juan Kapitulo 3, versikulo 23. Ang pagtuong walay buhat patay sa hingpit. Santiago Kapitulo 2, versikulo 17. Ikaduha, isip mga Katoliko, kinahanglan magsimba kita sa espiritu og kamatuoran. Juan Kapitulo 4, versikulo 24. Ang tinuod nga pagsimba mahalal lamang pinaagi ni Kristo, sanglit ulay nakakita sa Dios. Ang anak ra sa Dios nga kanunay ana sa kiliran sa amahan, mao ang nagbutyag. Juan Kapitulo 1, versikulo 18. Alang sa Pilipinong Katoliko di ay, ang pagtuo kang Kristo nagkalugan og paglihok, pagbati, paglaom, paghigugma, pagampo, ang tanan gipasikad o gilamdagan sa usa ka panukaran. Usara ang Dios. Usa-usab ang magpataliwala tali sa Dios og sa mga tao. Ang tao si Kristo Jesus. Kinsa nagtugyan siyang kagalingon isip lukat sa tanan. Unang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 5 hangtod 6. Sa yanong pagkasulti, si Jesus mao ang Ginoo. 1 Korinto Kapitulo 12, versikulo 3. Ang pagtuo kang Kristo di ay ana diha sa Trinidad. Busa ang pisipito mitapos. Kinahanglan mo balik kita kang Kristo, ang sentro sa tong kinabuhi sa pagkatinunan nga bug-os iyaha,
mahimo kitang katilingban sama sa mismong Santissima Trinidad aron kita mahimong iyagayod nga katawhan. Diha sa atong pagbunyag, nadawat nato pag-una ang lagda sa pagtuo, ang credo. Ang credo gikan sa pulong Latin nga nagkahulugan nagatuo ako. Din gibatbat ang panukaran mga pagtulunan sa pagtuong Kristiyano. Ang duha ka nag-unang mga credo gitapad sa Vaticano II diha sa Catechism of the Catholic Church. Ang credo sa mga apostol, Apostles' Creed, nga gigamit nato sa mga misa sa Domingo dinhi sa Pilipinas nga pinahaom sa Roman Creed sa siglo III ug ang ikaduha, Credo sa Nicaea, Nicene Creed, nga nahikay sa ng konsilyo ni ini sa tuig 325 unya gimantala o gidasunan sa unang konsilyo ekumeniko sa Constantinopla sa tuig 381. Kining maong mga credo namugna o gidawat-dawat sa tradisyong Katolika pinagi sa magisterium, ang magtutudlo nga simbahan pinaagi kanila gikoptan nato ang kinuyukan sa Kristohanong pagpadayag. Kinabag-an sa mga Pilipinong Katoliko nakadawat sa credo diha sa pagbunyag kanilang gamay pa pinaagi sa ilang mga ginikanan. Sa madagko sila mismo ang mudawat, ang atong mga credo nga Katoliko adunay taas nga kasaysayan diha sa kasulatan o sa tradisyon. Sa daang tugon atong mabasa sa pagkatinud ang Ginoo naa mag-uban kanato, halangdon, oo, ang Ginoo atong maghuhukom, ang Ginoo atong magbabalaod, ang Ginoo atong hari. Siya mao ang muluwas kanato. Isaiah Kapitulo 33, versikulo 22. Ang Ginoo mao ang Dios o wala nay lain. Deuteronomio, Kapitulo 4, versikulo 35. Sa bag-ong tugon, ang una mga pagpadayag sa pagtuo na sentro diha ni Kristo nga nabanhaw. Ang Dios sa ato mga katigulangan, mibanhaw kang Hesus kinsa inyong gipatay, gibitay ninyo sa kahoy. Siya nga gibayaw sa Dios diha sa iyang tuong kamot, isip pangulo og manluluwas, magdala sa Israel ngadto sa paghinulsol o kapasayloan sa mga sala. Buhat Kapitulo 5, versikulo 30-31. Sukad pa sa unang pagwali sa maayong balita ni Kristo nga nabanhaw, nabatasan ang maliturhikanhong padayag, liturgical acclamations, diya sa unang mga katilingbang Kristohanon. Usara ang Ginoo, usa ang bunyag, usa ang Dios og Amahan sa tanan, kinsa labaw sa tanan, nagbuhat sa tanan, og anaa sa tanan. Episo Kapitulo 4, versikulo 5-6. Milambo ang credo nunot sa paglambo sa unang mga simbahan. Sanglit kini gikinahanglan sa pagtudlo sa katekeses aron pag-andam sa mga nakabig alang sa bunyag. Ang maong mga credo nakabatundayon og purma nga piho sumala sa gipadayag ni San Pablo. Kaigsunan, but ako mapahinumdum kaninyo sa ebanghelyo nga akong giwali kaninyo, nga inyong gidawat og inyong gibarugan, nga lig-on. Kamo naluwas ni init sa diha nga kamo, nagmalig-on sumala sa akong giwali kaninyo. Kung dili kawang lamang ang inyong pagtuo, akong gitugyan kaninyo una sa tanan ang akong nadawat, nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala, sumala sa kasulatan, nga siya gilubong og sumala sa kasulatan, nabanhaw sa ikatulo ka adlaw, og siya nakita ni Sipas. Unya sa napulog duha. 1 Corinto Kapitulo 15, versikulo 1-5. Ang hiunang mga credo pulos pagpadayag sa pagtuo nga gigamit sa bunyag ding gibatbat ang mahitabong makaluwas nga gipasikaran sa makatilingbang Kristiyano. Tulo ka dagkong hitabo nga gipahimug-atan ning Kristohanong saysay, ang mamugnaong buhat sa Dios, ang buhat sa kaluwasan ni Kristo og ang makasantos nga presensya sa Espiritu Santo. Gikan ni mga panukarang saysay, mitumaw ang makitrinidad nga hulad sa mga kridong gitudlo karon. Una, ang Amahan isip magbubuhat, dayon ang Anak nga nagpakatao, namatay og nabanhaw alang sa atong kaluwasan, og ikatulo, ang Espiritu Santo nga nagiusa kanato diha sa simbahan ni Kristo. Apan kining pagpadayag sa Santissima Trinidad, nagpunting kang Kristo, isip sentro, sanglit pinaagi uban og diha kaniya, kita nakakat-on og nakasinati samahan og sa Espiritu Santo.
Apan alang sa kadaghanan sa mga Pilipinong Katoliko, ang credo giisip nga usa sa mga butang nga ipagsaulo sa mga kabataan sa catechesis diha sa tunghaan o sa simbahan. Ginalitok usab kini sa mga nanimbahay diha sa mga misa sa Domingo. Talagsarang gitudlo ang 12 ka artikulo sa credo nga ni usa sa tibok pagtulunan. Sa laing pagkasulti, giunsa nila pagkutay diha sa matahom nga pagkaangay o pagkatukma nga hanay. Ang ordinaryong Pilipinong Katoliko wala gyoy kabangkaagan nga ang mga artikulo sa credo dili patay kun dili buhi nga mga kamaturan nga milambo latas sa kasaysayan sa katilimbang Kristiyano ang simbahan. Subo nga pila lamang sa mga Pilipinong Katoliko ang nakasinati sa katukma sa mga pagtulunan sa credo alang sa atong panahon karon, sanglit sila mga kamaturan man nga makaluwas o makalingkawas. Usa ka panukarang pagsupa karon nagpasiyatab nga ang credo alang sa mga Pilipinong Katoliko usa lang kapatay nga formula nga dili makatandog sa kaugalingon, tuara sa hangin og way bili sa kinabuhi. Tungod niini ang pisipito na nawagan og bidag-ong pagtudlo, renewed catechesis, aron mapadayag nga ang credo may usa ka kahimanan og dili kapulihan sa pagbag-o sa atong pagtuo, nabutyag og mga personal o katilingbanong asoy sa makagagahom nga mga buhat sa Dios. Pinaagi sa mabulokong paghulagway og saysay, kinutlog gikan sa mismong linandagang mga pulong sa Biblia. Ang uban nag-ingon nga ang credo o ang doktrina Katolika sagad makababag lang sa kiusahan sa mga Kristiyano. Ang pagtulunan makabahin, ang pag-alagad makahiusa, sila nangatarungan. Apan ang pagbiya sa mga kamatuoran sa credo musangko lamang usab ngadto sa ka-aktivismo nga walay sulod og dili mulungtad sanglit walay lig-on nga baruganan. Ang mga kamatuoran sa credo naghatag sa lig-ong baruganan diha sa malagda sa Kristohanong katarong nga gikinahanglan alang sa maayong paghukom kung unsay angay og dili angayong buhaton. Ang credo nga Latin sama sa Latin nga cardo nga naghulugan og sablayanan kun bisagra din ang tanang pagtong Kristiyano nagatuyok og nagasablay. Ang labaw kabugat nga pagsupak batok sa credo mao nga kini usa lamang kalistahan sa mga pagtulunan inay tinuod nga kakuhan og personal nga kalambigitan kang Kristo. Kini sayop gayud nga panahom sanglit ang personal gihubuan sa kamatuoran ang diniyos nga kadasig hikawan sa mismong pagpadayag sa Dios sa iyang kaugalingon diha ni Kristo Jesus. Ang tinuod hinuon mao nga daghan sa naglitok sa credo daw walay kabangkaagan sa haom nga pagkalambigit niini sa pulong sa Biblia. Dili nila makita ang kadugtungan tali sa ebanghelyo og ang personal katilingbanong butyag sa Dios diha sa credo pinaagi ni Kristo. Busa napakya sila sa pagsunod kang San Pablo. Kami sa dayag nagbutyag sa kamaturan ang kahayag sa ebanghelyo nga nagbantala sa himaya ni Kristo, ang larawan sa Dios. Sanglit ang Dios nagdanag sa atong makasing-kasing aron sa atong bahin kitaw sa magmantala sa himaya sa Dios nga misilaw sa naong ni Kristo. Kaduhang Korinto kapitulo 4 versikulo 2, versikulo 4, versikulo 6. Ang credo di ay nagdala kanato ngadto kang Hesus pinaagi sa pagbutang kaniya diha sa madagkong buhat sa Dios sa ingon nga makalingkawas kita sa masayop nga pagsimba o sa mga pagtuo. Ang credo sama sa usa ka skeleton, gambayan sa mga kamaturan nga nagdugtong sa atong kalimbigitan kang Hesus sa Dios o sa atong isigataw o sa tibok natong kinabuhi. Ang tawhanong kabukugan, ang skeleton, dili mao ang tibok tao apan naghatag kinig lig-on nga gambayan aron ang tao makalihok og mabuhi. Mausab ang credo, dili mao ang tibok natong buhing pagtuo apan ang 12 ka mga artikulo daw mga lig-ong bukog nga gidugtong aron paghatag og kalig-on og umoy nga gikinahanglan sa tinuod nga pagtubo og pagpuyo sa atong mga kakuhan ngadto kang Kristo. Latas sa mga siglo ang simbahan o ang matag Katoliko nakapahimulo sa credo sa daghang paagi. Tulo ka kagamitan ang mapuslanong kaayo. Una,
isip sumada kun langkob nga tamdanan sa pagtuong Katoliko. Ikaduha, isip kaligunan sa pagsunod sa Dios og sa simbahan. Ikatulo, isip pagpaila sa kaugalingon. Kining tulo ka mahinungdanong kagamitan sa kredo nakahatag dakong kapuslanan diha sa tradisyon nga Kristiyano. Isip langkob nga tamdanan sa mga panukarang kamatuoran sa pagtuong Katoliko, ang kredo na himong mapuslanong abyan sa pagtuo alang sa simbahan o sa matag Katoliko. Alang sa simbahan, ang kredo gimugna una alang sa pagsangyaw sa Kristohanong mensahe ngadto sa kalibutan. Ikaduha, alang sa pagpasukad sa iyang kaugalingong pagpalawom diha sa kamatuoran ni Kristo. Ikatulo, alang sa kausahan sa mga Katoliko diha sa iniusang kakuhan ngadto kang Kristo. Ikaapat, alang sa pakighinabi sa ubang reliyon nga dili Katoliko. Ang kasaysayan sa mga kredo nagpadayag sa tulo ka panukarang pagtan-aw sa doktrina Katolika. Una, ang mga kredo nagpalutaw sa talagsaong kahiusa o pagkalambigitay sa mga kamatuoran sa pagtuo. Kaduha, nakita ang kalambuan sa doktrina. Sama nga ang simbahan sa unang panahon mitubo gikan siyang pagsangyaw sa nabanhaw nga Kristo ngadto sa mga lawom nga pagtudlo. Mausab ang mga pagtulunan sa kredo milambo gikan sa pagpadayag ngadto sa pagpasabot, kerigmatik ngadto sa katikitikal. Ikatulo, ang mga kredo nagmapuslanon sa matag kaliwatan. Ang mga kredo sa simbahan sa unang mga konsilyo giisip nga lagda sa pagtuo, gumikan sa panghimangno sa bag-ong kasabutan mahitungod sa lunsay nga doktrina. Unang Timoteo Kapitulo 4, versikulo 6, Kapitulo 6, versikulo 20, Kaduhang Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 13, Kapitulo 4, versikulo 3. Hangtod karon, maugyod ka na ang ilang papel. Ang kredo gigamit isip kaligunan sa pagsunod sa Dios o sa simbahan. Ang mga kredo mo ay dayag nga pagtugyan sa mga Kristiyano sa ilang pagtuo sa Santisima Trinidad. Kay kun kamo mutug-an pinaagi sa inyong baba nga si Jesus, mao ang Ginoo, og motuo sa inyong kasing-kasing nga ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga minatay, kamo maluwas. Roma Kapitulo 10, versikulo 9. Sa ingon ang kredo naghatag og pagdayeg og pasalamat, sanglit nagpadayag kini sa kamatuoran ni Kristo aron sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mulhod sa langit og sa yuta og ilalom sa yuta og ang tanan dila mubungat sa himaya sa Dios Amahan, si Kristo mao ang Ginoo. Pilipos Kapitulo 2, versikulo 10 hangtod 11. Gawas nga nagdayeg sa Dios, ang kredo nagtugan usab sa iyang pagsunod sa simbahan sa buhing Dios, ang haligi og bansalan sa pagtuo. Unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15. Sa ingon, ang kredo na himong tigpanalipod sa pagtuo sa simbahan, nga naghatag katarungan niining paglauma. 1 Pedro Kapitulo 3, versikulo 15. Og nanalipod sa pagtuo batok sa tanan nga mosupak sa kamaturan og sa daotang tinguha pagtui sa pagtuo. Kaduhang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 8. Ang kredo nagtubag sa pahimangno sa Pisipito bahin sa apologetic catechesis. Sukad pa siyang paghimugso ang Kristyanismo nakasinatig mga atake nga kinahanglan siyang manalipod. Si Jesus mesmo nakiglantugi sa mga misupak sa iyang pagtulunan. Ang Ebanghelyo saksi niini. Si San Pablo mitubag usab batok sa mga sayop sa unang mga Kristiyano og nagmando sa iyang mga tinun-an sa pagpanalipod sa mga magtutuo samtang bantayan nga ang mga kamatuoran sa pagtuo magpabilin gayud nga lunsay. Ang apologetics kanunay nga kabayan sa pastoral and theological tradition sa simbahan. Karon usab kinahanglan nga andam og sangkap kita sa pagpanalipod sa atong pagtulun-an diha sa katilingban. Ang kredo nagtug-an kinsa ang magtutuong Katoliko. Sa pagpadayag nato sa kredo, kitang mga Pinoy nga Katoliko nag-ila sa atong sukaranang pagkamao diha sa paghimo kanato sa Dios nga mga bag-ong binuhat pinaagi ni Kristo og sa Espiritu Santo isip usa ka katilingban niya. Matag usa kanato isip binunyagang Katoliko, makapadayag uban ni San Pablo. Ako nagkinabuhi karon nga dili na ako si Kristo ang nagpuyod dinhi kanako.
Sa gihapon ako nagpuyog kinabuhing tawhanon apan usa ka kinabuhi sa pagtuo diha sa anak sa Dios. Kinsa nahigugma kanako og mitugyan sa kaugalingon alang kanako. Galatia Kapitulo 2 versikulo 20. Sa mga tinun-an niya si Kristo nagkanayon. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo aron mulakaw og mamunga. Juan Kapitulo 15 versikulo 16. Busa ang krido alang sa matag usa kanatong Pilipino, nagpaila kinsa ang Katoliko og unsay atong gibarugan isip mga tinun-an ni Kristo. Hiniusa diha sa iyang simbahan. Tungod niini ang pagpadayag si krido matag Domingo diha sa misa, nagtabang kanato sa pipila ka paagi. Una, naghiusa kanato sa usa ka katilingban Katoliko nga naghatag sa matag usa sa kusog o pag-inabagay. Ikaduha, naghatag kanatog sukaranan nga mugiya sa ato mga kalihukang reliyoso og debosyon og pag-usisa sa madaghang grupo og sikta nga midagsang karon sa atong nasod. Ikatulo, nagtabang kanato sa paghubad sa atong matag adlaw nga makasinatian sa paagi nga Katoliko. Ikaapat, naghatag kanatog baruganan diha sa atong gawasnon og bukas nga pakighuyhoy o nakighinabi sa atong mga igsuon sa ubang grupo nga Kristiyano. Ang atong hiniusang pagpadayag sa pagtuo diha sa krido isip Katoliko, nagdugtong kanato isip usa ka labaw kaysa ubang mga butang. Kita may kasiguruan sa pag-atubang sa uban tungod sa atong hiniusang baruganan nga labaw kalahom og malungtaron kaysa tanang butang nga atong mahimo. Ang krido maoy paagi nga sinay-hinay nakaumol kita dinhi kanato og personal sense of belonging. Usa ka mahigugmaon og mapasigarbuhon pagkasakop sa simbahang Katoliko, usa ka pagbati nga ania kita sa ato. Ang doktrina Katolika nga gisumada diha sa krido sa ato nang nakita, gigamit diha sa pagsimba og pagpasalamat sa Dios. Sanglit hawa sa lig-ong baruganan sa kamatuoran ni Kristo, ang mga pag-ampo og pagsimba sayon nga mahulog ngadto sa sentimentalismo, ritualismo o gani sa mga diwata, gawa sa sinsiro, tinuod nga pag-ampo og pagsimba, daghang nalila sa pagtuog bakak, sanglit ula nila boksi ang ilang kasing-kasing sa kamaturan aron sila maluwas. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 11 og 10. Ang suod nga kalimbigitan tali sa doktrina ni Kristo og sa Kristohanong batasan, gipanghimug-atan pag-ayo ni San Pablo. Yang gitandi ang pagpuyo sa mga paggano nga walay alamag og ngit-ngit sa panabot tali sa mataga Episo nga natudluan sa kamatuoran diha ni Hesus. Nga kinahanglan inyong biyaan ang karaang kinabuhi og daang tao nga nadaot sa mga lila o kailibgon og magbaton sa bag-o espirituhanon nga panghuna-huna. Isulob ninyo ang bag-ong tao nga gimugna sa Dios sa iyang larawan kansang kangayan o kabalaan na himugso diha sa kamaturan. Episo Kapitulo 4 versikulo 21 hangtod 24. Usa ka pananglitan nining maong kalambigitan diha sa kasulatan, mahan-ay nato sa ingon niini ang pagtuo diha kang Ginoong Hesus. Buhat Kapitulo 16 versikulo 31. Naglakip sa tumana ang mga sugo. 1 Juan Kapitulo 2 versikulo 3. Og ang pag-ampo pinagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, Eucharistic prayer. Naisama rasab sa karaang pag-ampo, dali Ginoong Hesus, pagpadayag Kapitulo 22, versikulo 20. Pangutana og tubag, asa man hikaplagi sa mga Katoliko ang sukaranang kamatuoran sa ilang kinabuhi? Ang doktrina Katolika nagtudlo pinagi ni Kristo og sa Espiritu Santo nga gipadala sa langitong Amahan diha sa simbahan. Unsaon nato pag-ila si kinsa kita, unsaon nato pagkinabuhi og asa kita padulong sa kaulahiay. Dili ba paigo ang paghigugma sa usag-usa bisag walay kahibalo sa doktrina Katolika? Dili, kinahanglan mahibalo kita sa doktrina Katolika aron una, makamao kitang mahigugma sa tinuuray isip Kristiyano. Kaduha, paghatag katarungan sa atong pag-alagad og pagsimba isip Katoliko. Ikatulo, pagpatubo sa atong relasyon kang Kristo og sa usag-usa og pagtukod sa katalingbang Kristiyano. Diha sa pagsunod sa kamaturan, nalunsay kamo alang sa tinuod nga gugma
sa inyong mga igsuon. 1 Pedro Kapitulo 1, versikulo 22. Unsa man ang doktrina Katolika? Ang doktrina Katolika mao pagpadayag sa kamatuoran ni Kristo nga gitanyag sa atong salabutan, unsa sila, ngadto sa atong kabubuton, unsay buhaton sumala nila, og sa atong kasing-kasing unsaon paghigugma og pagsimba. Mahigugma kita sa buhat og sa katinuod og dili lamang sa sulti. 1 Juan Kapitulo 3, versikulo 18. Unsa ang mga panukarang doktrina Katolika? Ang mga panukarang doktrina na sumala diha sa krido nga pinasikad sa santos nga kasulatan, nagpaila sa Dios isip amahan nga magbubuhat, kinsa nagpadala sa iyang anak nga si Jesucristo aron pagluwas kanato og sa Espiritu Santo diha sa simbahan aron pagdala kanato ngadto sa kinabuhing dayon. Nganong importante man ang krido? Ang mga krido nakahimo og importanteng papel sa pagsangyaw sa Ebanghelyo sa tanang mga nasod diha sa pagtuong Kristiyano. Saksi niini ang bag-ong tugon ug ang liturhiya sa simbahan ug ang catechesis. Ang tanang krido nagpakitag susamang hulad nga gibase diha sa Santisima Trinidad ug kansang sentro mao si Kristo. Giunsa pagsugod sa mga Katoliko o kat-on sa mga kamatuurang Katoliko. Sa pagbunyag, ang krido gigamit pagpadayag sa kakuhan sa bag-ong kinabuhi kang Kristo diha sa Espiritu Santo, sulod sa Kristohanong katilingban, ang simbahan. Ang krido nagpadayag sa mga kamatuoran nga atong sandiganan isip mga anak sa amahan. Giunsa sa krido paglambigit kanato kang Kristo. Ang krido nagpaila kanato sa Santisima Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, gikan sa pagpadayag ni Kristo. Nagpahimug-at sa makaluwas nga misteryo sa Pasko, isip yawi sa pagsabot sa kalambigitan nato sa Dios, gikan sa pagmugna hangtod sa atong katapusang padulngan. Nganumang adunay mga misupak sa krido. Ang uban mosupak sa krido tungod kay matod nila ang krido usa lamang ka koleksyon sa mga pulong nga patay og dili makatandog nga ang pagtuo nahimo lamang listahan sa mabutang nga pagatuuhan. Kini mga pagsupak nagagikan sa sayop nga pagtan-aw sa tinuod nga kinaiya sa krido. Subo nga daghan sa mga magtotoo nagpadala sa maong panlantaw. Unsa may atong tubag ni ini mga pagsupak, atong ipakita unsa ka mapuslanon sa krido nga gigamit sa una mga katilingbang Kristiyano sukad pa sa bag-ong tugon sa pagsangyaw sa pagtuo ni Kristo og pag-ila sa tinuod nga ebanghelyo og sa sayop nga pagtudlo. Unsay mahimo sa krido alang sa atong kinabuhi sa pagtuo? Ang krido sama sa skeleton kung lig-ong pagkupot sa mabukog nga gikinahanglan sa pagbuhi og pagtubo, paghingkod sa atong pagtuong Katoliko. Unsa ang mga dagkong kagamitan sa krido? Dunay tulo ka prinsipal nga kagamitan. Una, isip sumada sa mapagtulun-ang Katoliko nga gikinahanglan sa pagtudlo sa Ebanghelyo. Kaduha, isip pagpadayag sa pagsunod sa Dios og sa simbahan. Og ang ikatulo, isip pag-ila sa atong pagkakita isip tinun-an ni Kristo nga nabag-o sa Espiritu diha sang lawas ang simbahan. Giunsa sa krido pagpalambo sa atong kinabuhing Kristiyano. Ang krido nagtanyag sa panukarang pagtulun-an alang sa tinuod nga pagpuyong Kristiyano. Kini naglangkob. Una, sa atong mahigugmaong pag-alagad sa usag-usa alang sa pagtukod sa atong lokal nga katalimbang Kristiyano. Ikaduha, sa atong dayag nga pagsimba sa Dios diha sa Espiritu og kamatuoran.